Hey guys, welcome back to my YouTube channel. So karon mo adto na mi sa amo ang gamhan ng balay. Kay dito na magpasiyaw ang mga kaiyaanan. Tanaw na to kung unsang ilahang mga talent. O ang ilahang mga may motor mo agi. So tanaw na to kung unsa ang resulta kung ang tanan magsuon magtapok. Kung kinsam asa jud gikan ning mga pagkasiaw. Pagkasiaw. Diri ninyo mabalaan kung ano, ha? Diri namugna sa San Jose ang tanan. Ngano man ya? Walay ako kung wala sila. So karon mga tuta tapos na nakaandam dito litsyon. Nay kaon dito, nay litsyon nga ilang ga. May baka dito. May baka dito. Oh, di ba? Iko ano to siya. Punta dito among tabangan og kaon karon. Ito mga igsuon. Asa di ay aman. Mga igsuon na kabaw. Igsuon kabaw. Anda ganun ko maingon nga. Hala, nalagi kay parihag naw. Murag kabaw. Parihag naw. Naay kabaw! Tay kabaw! Uy, tadili kay siya talawag kabaw. Naay kabaw. Ay, kabaw! Ay, kabaw! Kabaw! Hala, nanapay kabaw isa. Oh, sa mga taga-syudad, kung may kabaw sa inyo, kami dagan may kabaw, tulon may kabaw kung nakitaan dire. Ha? Mangunsa na siya, Kol? Ay, dili mi kailaan na. Basig sungagon, dako kay siyag sungay, nga ano? Kabaw. Si pangalanan niya, Kol. Kami kabaw. Uda, babae din eh. Oh. Sa Digoy. Si Digoy itong una mo nakita mo. So wala nakakailag kabaw, di ara lang kabaw na sa kabaw. Charot. Tanaman daw sa kabaw. Wala mo na kain. Oh. Kami kabaw dito dahil nakuha. Haon na. Dira oh. Oh. Oh, kabaw. How are Para you? si Budak. Bagay na karon ah. Para Budak. Di lagi di naman sa. Di lagi di naman sa. Ano mo hilabot? Right. Ha? Ay, Labot. uy, nagasakay-sakay ko na sa unang. Anong sa unang madi ko mahadlo? Kawa dira bukawa. Bye, kabaw. Panakain na uloy. Beng, naday mo video kihang Beng. Ay, nakuba. Sayang! Dili mo madunggan akong charot. Alingog ka magtrabaho, anamo kanira. Ay, mao. Aroy, nanay nagkanta. So, sa inyong matanaw, morning dalan padulong dito, mura kag way makita nga dalan, puro kahoy, way saminto. Patay, ni kanta na si Auntie Inse. A few moments later. Wow, unsa may sukan? Dito may sukan.
1 hour later. Ikaw na,